Good morning mga kapartner. It's another wonderful morning kanatong tanan mga kapartner. Karong adlaw partner, mo adto mi sa kaning kuan, barangay Balulang kay wala na ako nigi-vlog atong miagi kay gumikan para tagaan po natong chance ang katong nakakuan sa kuan prenda ba tong balay. So saad na mo atong 21 pero pag adto na ako mga kapartner, wala pa siya makabayad, wala po siya ni adto nga karol ko nung July 9 na po kuno siya mo bayad mga kapartner. So kana lang gyud among gihulat no, at least hinahinayan niyang bayad ang kuan ang prenda kay gabitunon po namo ang kwarta. So magwasing sa ko mga kapartner ang sakyanan si Bibi Yundi kay perte na yung buga. Kinahanglan nato wasingan ang sakyanan kay di man ta pwede magmotor nga nay bata. Uyog mo si kasi. Hindi na po kayo karon mga partner kay adlong Lunes biya. Kinahanglan na punta mo trabaho. Mga partner abog kayo. Oh. Ang dugyot madua ka semana wa pa na limpyuhi. So kinahanglan na to tawasin garo mo na no tagsigosing ko ba. Tandaron sa ato ka partner kay murag wa ni ka warm up si Bibi Yundi. Loy kayo. Gasolina. 3 bars pa, okay pa. Loy po kayo pero nalipay lang po ko kay safety sa diri ilawom tulay ba. Dili kay siya makuan. Ang kuan lang lagi kanang iti sa mga langgam. Ayan mga partner. Okay. Atras na to ni. Okay. Okay. Partner, nanata diri sa wasingan. Itong gamiton niyo sabon partner, enjoy. Sabon. So this soap is brought to you by Joy. Baka naman Joy sponsor. So ang gigamit partner is Joy para
sabon ani kay mo may ginagamit ko sa ubay. So, ato ni wasingan na po, wasingan. Ato nga gasto partner dali ra kayo. So karon kung paano gamay tubig. Dulod. Sir, good morning. Sir, kanang kurani sir. Sir, kanang medyo malit bigamay sir kay madto sa barangay ka jud sir ha. Oh, nana ka sa office sir? Para bang Mau ba sir sayo di ay. Amo Ligar si kasi. sa atong barangay Amo sir. sa Para isitol gamay. Amo sa atoon ang barangay kay wala ba ri anhianhin amuang kuan. Among kasabot. Oh, wala ato wala ni ato atong niagi rin karon na pod among atoon basig ni ato na. Sir? Oh, wala siya nag-adto. Nya mo adto na pod mi sa ay karon mag-adto lagi mi kay kanang ipabalik man daw mi karon ingon tong taga barangay. Mo ni sudan sa mga ente. Nga wa pay halin. Wa pa ni halin ha, nga sudan? Yes, sarap kayo mahalin na rin. Ako eh, ma'am. Yan, sige sige. Pray mo pray. Si Ma'am Faye ang kuan lead the prayer. Amen. Happy birthday to me. Happy birthday din pula. Kasi na sige natin na po. Kau na basig kuan. Yeah. Bakwag pila kilo. Anda sa silog na. Sorry guys, hindi ko ma-diet guys. So, yan mga ka-partner, nanihodto na sila. Kiniha, very busy kayo mga partner kay doon na tayo i-training. Doon na tayo orientation. Mga 7 kabuk, 8 kabuk ang atong kuan ganiha, atong i-orient. Wala na ato na kuan video, but since productive karong adlaw Lunes ka partner diri sa atong opisina sa Jameson. Ayan ho. Niudto na. Niudto na. Kami kayong kuan mo, sa ito gana? Lomi. Lomi. This is my favorite lomi. Be, okay na talaga dito tawa di. Ayaw, abay, ayaw. Tapat, pangit pa rin ka be. Ma'am Jere, na. Gulay-gulay sa mukha kay para iwas high blood. Wala pa ganun yung mga alis. Ma'am Jere, invite pa. Daga na tayo, mat.
Wala po daw komisyon, no, mga ka-partner, oh. Awatan ninyo. Halos kada semana na. Gani. Tama ginawa. Ma'am, ma'am. Oh, nasa may busy pa. Come, Ate. Lord, salamat. Thank you. Malipay naman kung magkaon mo. Inogoy, ino. Tanaw na ako gisay gutom, Ben. Ako. Gisay gutom dyan. Basta nga na, bago itong Chris, Gabi na mga ka-partner. So, nagtanaw ta sa atong vlog atong ipa-play diri sa opisina. And ang update sa nisulod karon nga property specialist pila ganin eh? Ang bayad accreditation 11. Yay! 11 property specialist mga ka-partner ang nag-join karong adlaw Lunes, June 20. Dali ra panahon mga ka-partner, no? Adlaw June 28, 2021. Nangyud ta sa tunga-tunga, nakalabang na tas tunga-tunga na kuan partner, struggle sa atong panginabuhi. Pero thanks God, survive lang yapon mga partner. So happy kay me nga dunay 11 ka buok, 11 ka mga property specialist nga nadugang diri sa atong company sa Gemcy Realty. Shout out to Ma'am Jelly Peron. Mo na say pinakadaghag kuan diri kanang invites. Dayon also kang katong Mark Kinyo. Grabe ka kagihan si sir. Sir, padayon sir sa imong gibuhat. I'm sure mo na akong giingon nga kung doon na kay bag-o nga resulta dapat na kay bag-o nga buhaton. So si Gemcy Realty is bag-o si muha, that's why imong gibuhat, that's why na bag-o nga niabot si mo. Actually, murag unom na ka property specialist ang iyahang napa-join din sa company. So kayod lang ta mga ka-partner, awat ta sa mga property specialist nga ato nga mga kugihan. So the whole day mo na siya nagbabuhat kog tulo ka ID, orientation plus diri banding-banding gyapon sa mga team gahi diri nga mga ka-partners nato, especially nga Ma'am Dimple, si Sir John, Sir Nico, Ma'am Marifi, og si Mitch, og sa uban pa nga kuan silang Sir Chris og si Ma'am Pia. Yan mo na sila yung mga everyday gyud nga partner na full-time diri sa atong company sa Gemcy. So mga ka-partner, kayod lang ta sa kanunay. And of course, by the way, sa di ko malimot, congratulations to Ma'am Rosie Pagumpana again for rental transaction karong adlaw ka-partner. Ato palakpakan Ma'am Rosie sa iyang sales karon. Dili man ingon dako. And of course, ka Ma'am Joby Mihika kay sila man duha ato sa rental. So ayan mga ka-partner, mo ni atong kinabuhing realty. Sa kanunay paningkamot ta uban sa pagampo sa atong labaw nga makagahom. And natapos na po ng atong adlaw. Another day na po tomorrow. Atong pasalamatan ng opportunity nga gihatag sa Ginoo nga gitagaan pagitag mga blessing, no. Okay mga partner, hold on lang sa kanunay, kayo lang sa kanunay. And thank you so much sa inyong always nga pagtanaw aning YouTube channel nga diin kita maka-inspire sa atong mga kaubanan nga mga business partner diri sa Gemcy Realty. And sa akong mga kaubanan sa Cebu, mga kuan ako, mga minahal na akong mga business partner, mga kaubanan ako. And of course to Sir Ray nga grabe gyud ang paningkamot sa transaction sa brokerage. And to all of us, congratulations in advance
I'm sure nga doon nag-ihatag ang Ginoo sa umaabot ng mga adlaw. So diri na lang ako tapuson mga ka-partner ang akong vlog. And hope na enjoy mo sa munting kuan. Ganihan nagwasing pa kong sakyanan. Grabe no. Kaya abog na kayo sa BB Yundi. Yan mga ka-partner, nga lang atong kinabuhi. Always lang tayo magpasalamat sa mga dagko, mga gamay nga mabutang ang mabot sa atong kinabuhi. Ang importante na mapasalamaton ta nga tagaan patag higayon no. So kayo lang, I'm sure na mabot ka na to. So kini si partner Edwin, ang iyong realty business partner, always nagaingon. God is good all the time. And all the time, God is good. One day possible. Bye mga ka-partner. See you on my next video. Bye. Bye, my partner. Bye.